Showbiz News! Showbiz Balita! Sa kasika sa showbiz, Mariel Padilla gisawayng gasul-ob og doktoral regalia bisan dili kini doctor's degree holder. Si katropang DJ Reyna Chinita sa balita. Kasikas Express Balita! Exciting showbiz chika sa adlang Lunes, mga katropa. Good morning, good morning, good morning, Kabisayan. Good morning, Cebuanon. Good morning, mga katropa. Gikwestiyon sa daghang netizens ang pagsulob ni Mariel Padilla og doktoral regalia atol sa graduation ceremony sa Teodoro M. Luansing College of Rosario o TMLC sa Batangas tungod kay wala siya doctoral degree nga mahimong basihan sa pagsulob niini. Nitambong si Mariel sa maong seremonya isip representante sa iyang bana nga si Senador Robin Padilla nga wala maka-appeal tungod kay usasya sa mga senator judges sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Gipakita ni Robin sa iyang Facebook post niya atong Martes, Hulyo 7 ang iyang pagpasalamat sa iyang asawa sa pagtambong sa maong kalihukan ug iyang gidayig ang mga graduates. Apan sa mga litrato sa maong post na matikdan sa mga netizens nga nagsulob si Mariel og doctoral regalia bisan wala siya nakadawat og doctoral degree. Ang doctoral regalia kasagarang gigamit sa mga nakahuman og doctorate degree ug adunay specific design sama sa taas nga toga. Huod nga nagpakita sa disiplina og institusyon og velvet tam. Wala pa magpagawas og opisyal nga pamahayag si Mariel Padilla kabahin sa maong isyu. Ang academic regalia kasagarang gamiton sa formal nga mga seremonya sa eskwelahan diin ang disenyo og kolor niini nagdepende sa degree sama sa bachelor's, master's og doctorate. Ingon man sa natad sa pagtuon sa nagsulob og diin kini ni graduar. Yes, katropa, mao kini nga atong updated showbiz chika sa adlaw Lunes. Ayaw kalimot nga adunay Turbo Dietary Supplement for Men para sa dugang init sa labing-labing ni Mrs. o ni Mr. Para kanunay satisfied si Mrs. mag-turbo dahil sa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, DJ Reyna Chinita para sa Showbiz Balita sa X7 News. Kasikas Express Balita! Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.